Dako kay gamit mga kapobre kay atong bata dito. Ang ilong anuhos nagmayo sa among gas. Aning kuan pati kay dili mo anuhos. Yo, what's up mga kapobre, maing hapon, maing buntag, maing untog, maing gabi, asam kang suok sa kalibutan. Yo, what's up mga kapobre, mga kabuy lakad ya. Lakaw na sa ta. Time check sa ta mga kapobre. Alas 5:32. Natay daw karon nga battery. Battery motor. Pinatag sa atong kauban. Salamat niya sa paghatag og battery. Makaandar pa ni siya gamay, mapuslan pa ni siya gamay. Dako kay gamit mga kapobre kay atong bata dito. Ang ilong anuhos nagmayo sa among gas. Aning kuan pati kay dili mo anuhos. Alas 7 ta maabot to mga kapobre. Shortcut tagamay kaya para ma-save ang atong lakaw. Arita agi dire. Yo, what's up mga kapobre? Kilom-kilom ni ko gamay mga kapobre. Alas 5:50. Maabot na dito mga alas 7 na. Adol ta magtiwa sa balay. Babay sa. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Naabot na ta sa lapit nga diin ta nahimutang. Dudung. Sana, bateri? Battery. Hinatag ni kuan Jose, kawano? Bago na. Wait, charge it. Dili gi-charge na nila kuan na kanang sa iyang motor karon ba? Ujung. Papa. Lakan, papa. Lakan. Daw tubig. Ay, tubig di agad. Ugma na pagsahod. Papa, maligo ngayon. Ligot kami ganina. Huwag may kaligo. May payan yun. Lala, sikat tamon. Ano gigilin siya? Sikat ka niya siya. Kugos na yan. Singot pa kay ko ha. Ano na po na yung singot? Ay! Nyara ta magkuan. Kugos kay singot pa imong. Ano na po sa yung singot lang? Bukos sa tina. Singot pang pobre dong. Saan mo sig pangatagak gay? Iring. Simbol sa mga kapobre kay ay suga. Looy na kayong bata kaya ang ilong gi. Ano sa lang ilong ni mo? Cute. Kuya cute ilong dodong. Halo kay. Ano yung mga nagikayag? Ako'y bagong kuan. Bagong Bateri? suga. Ay man. Ano eh? Kau ano muna na pumder? Are. Ito, hindi ka na kung cellphone ko. Sus, wow ka-charge ay. Purtira kong battery. 40% ra. Ay, dito ko lapo-lapo na sa'yo. Nag-burn out.
Okay. Battery mga kapobre nga hinatag. Ilis man siya battery sa motor niya. Yan ang gihatag ko ah. Madaan din na. Taga na magbatari di nga. Ila pa kayo gihatag og suga oh, simbulan ko nila na. Mga thank you kaya dihang mga kauban akong mga gwapo. Saan pagkasugano? Mary, thank you Kajo. Kaya ka magsugano ba? Diba? Pat man siguro ni pada. Kau man yung si maintenance? Wala kong gihimuag suga. Supportive kayo sa kauban nilang kubre ba. Okay, ato ko. Sumala doon. Uy! Saan ni? Asa man ka naog ba? Uy! Sus! Uy! Tumag yung gusto. Uy! Naog! Asam ni naog! Mag-vlog ka dito. Mag-vlog ito. Ang anak ni G sa laba kay nailimpos agdang na diri sa likod kido ka buok. Grabe ka na kalimpo. Sunugon mo siya. Arang dang dang. Arang dang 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 dang. Arang dang dang. Tipre ini matandudong. Oh, silawan. Di siya usiga das kuan. Kasi gawa usiga. Hindi ko na. Ano siya? Mama sa'yo. Puso ko nito. Positive. Kanina positive po ah. Kanta na ba rin ng Gerald at ng Kim Chok? Kamsong. Ay, mura manig. Tingnan na putol. Dudong diri alam ka dong sa asa magapunta dong. Naanad yun siya sa mga taong kugos niya nga to ay. Positive, negative. Gutog mga tao yung tanawang hilak sa di kuhaon. Hinuon. Way pili halas titi. Sisa tanaw titi. Tanaw titi hilak kaya gusto mong pakuha. Nut sa bata maanad ng mga tao. Artistil o sige hilak kay halit tao. Taro kang evening ganyan na lab. Inong burong. Inom daw. Nano man na doon ba? Titi tabi. Asa mo siya? O sige magligot. Titi tabi. Magtitita. No, ano ba? Sige. Libang birin siya ron. Hindi ka siya libang maglawa eh. Nawala, gibuhat si Papa dong. Hindi may labot Papa ko. Maghilabot mo siya sa trabaho sa yung Papa eh. Ano na? Anak, gito niyo mo rin. Love, siya tanaw dala. Doon. Ayan. Papa. Tanaw Papa. Bakit ilo eh?
tiil. Hilog siya. Nani siya dili lagi. Gusto kong nauhiyuta. Nagulog. Di makakamaong anak kasi papa rin may makamao. Gilabot lang. Until the end of time, my golden dawn. Nagpapagod sila. Nagtanong sila. Ikipaningot ang ulo. Ibarong tubig, ikipaningot ang ulo eh. Open my eyes. Saan siya ganyan? Gawas na ako ikaw lang. Magdas nga ako ng kapis. Mingkod. Diba yung 7 months? Diba? Ikaw abot na 9 months? Gawas na nila. Huwag kita imutihan doon. Kapoy ay niya. Nahil trabaho sa papa. Natabaw papa. Oh, busy man papa. Busy papa. Ay dili. Naog ng ganisiyota. Tulgon di ka ron. Ngapi pa na si papa. Tulog tabi. Tulog ka. Mimi. Mag-usa man day ka mo. Ano lagi sa dira ko? Isa tanaw diha. Di lagi mo ato dito, dili. Tulog tali. Tulog. Dudong. Nah, dia kawaluwag. Gumpisan. Tugod mo ka niya. Ito yung, makalog, size. Nakasugang gising mo, papa. Papa. Sana papa. Papa.
friends of ours. Yep. Kanta ba? Kanta ba? Iya pa. Ala suga. Yes, sige na suga. Bebe, nakita ko ito. Ako electrical tape. Di makatingin. At subukan magkasip sa mga sinabi mo na Bigyan kami. bago. Dulu ha. Wag na wag mong sasabihin. Ba't di Asa ang electrical tape eh? pag-ibig ko hanap, ibigay kahit ang kalayaan mo. Kantawi, kantawi. No. Tuwag na lang to. Ay, busy man papa. Tuwag na lang to. Kusabot din mo rin. Huwag kamay mo tanong. Uy, ano sa mani mo handong? Mana kagkalibang. Matulog. Di mo tutoy. Belum dia na rin. Ngano man bugla? Uy, di mo gid ka mahimutan. Uy, asa man punta makiglaag ka? Ngit-ngit oh. Sa mga bataan, ana di maglaag ni bataa ay. Ari diri magngaw-ngaw di mahimutang si Tiabaw. Tubabaw di man si Tiabaw. Dong wala agabi, idong kasabot ka dong wala. Sabot ka wala. Ngalan mi. Da. Sabot ka wala. Wala agabi, ikigabi na oh. Ni na laag. Nawar ka? Tut yun, piting sup-sup ng guantis. Padlungon ka. Atut yun ka, di kang tutoy. Siglungog diha, oy tutoy ha. Okay mga kapobre, dito yung tama na akong vlog mga kapobre. Kitaas na kayo na diya. Palihog-lihog subscribe diya sa mga kapobre ug mga kadato. Bye bye, God bless, mga gabi.